Guys. Gila. Umuwi ano eh? Ako ka man, ada kuha ko. Ano po to? Hindi mo. Hi guys, magbibigyo na sila guys. Bibigyo na. Nih, kapit ka yung isa guys. Bibiling ng paas na isa. Baru isa. Guys. Harap lang. Harap yung taas. Jadi ini. Pindag ko na din ko ng kano. Di na puputol lang ito. Hindi na tatubok na. Bangili lang kuha nyo dana bra, kaya mga bato-bato bra ba? Hindi ka kuha mo. Tasin bato niya. Ano mo? Bare, bandi mo. Rao to rao. Alaga galing. Naputol. Ano po? Ay, sabi. Sana all. Saksi na ka ba na? Natakilid lang. Les, les. Bu, bati po. Yes! Balo na kayo ko, Brad. At niyo ba ito? Ay, sa iyo. Dako mo. Nakay binat. Ay sa pa. Ay, higit ga sa. Balo na ron. Oy ka. Bala niya. Bato. Bala niya. Di tanga sa. Mana ada? Sabu mo. Asa daw. Ay, isa po! Tara, bra. Oh, tuan pa na oh. Tuwa ko ito. Rao. Anyo eh. Ang nasa din. Nakadaan ka na. Kuha niya dia. Nakuha niya dia. Bala ko pasa. Pwede ta man ka na makaikit sa kanya. Umuwi ano eh. Haman. Be. Ari ko ikot ta na. Hindi pa mama, napingit lang. Kapal na. Ya, ay keblaka aku suruh tangan ron. Ada. Bobot mata. Nah, apa? Nare. Udah itu. Ibir dahsyat. Grabe sa tirag mata nung kami. Oh, lagi. Wah, lagi. Ora lagi.
Kami. Oo na. Ano na? Ano yan, Bert? Yan na. Wala, kagaling yung Brad. Ay, ako pa. Uy. Hindi lagi kabuhi. Ito na. Iyaw. Kita. Anong tapat yun? Iyaw na. Sabi na. Pagmusod sila ang gari. Natiyan siya. Natiyan na. Arasmin. Sana. Iya, wak beda. Yes! Anak na. Grabe kita gapang ko na. Sundang ko putol na. May kagandang kamus-kus. Oh, kana Brad, sakto na mo daan na yapak Brad. Kamu sir? Sana all. Nih. Jangan coba aku dong, Nih. Say ko man na. Anong buhay ka na yung malaya sa iyan ang lingkod niya. Pila dawat-dawat ron. Mintos. Nang gamay din ko, Ben. Ay, gamay. Dito. Tara, Bert. Dako ka, Bert. Ada kuha ako. Ala bodo. Hey! Ay. Ala. Anaaraw niya rin. Asa na magi. Ako ha. Anaaraw niya rin. Ganahan na ron. Tagapit. Ah, piste. No, dato yung kita lo. Bu, siya. Buta eh. Bu dai. Bu dai dai.